Salmo 4, versikulo 1, padulong sa 8. Tubaga ako, O Dios, nga manlalaban ko, inigsangpit ko kanimo. Sa akong kalisdanan, mitabang ka kanako. Kalui ako karon, ug dunggain taon ang akong pag-ampo. O katawhan, hantod kanusa ang pagdiay-diay ninyo kanako. Hantod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili ug pagsunod sa bakak. Di man ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. Amalandungi kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Daghan ang nag-ampo, madawat unta namo ang dugang ng mga panalangin. O Ginoo, kalui in taon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kay sa ilang kalipay, tungod sa daghan nilang pagkaon ug ilimnon. Muhigda ug matulog ako nga malinawon, kay ikaw lamang, O Ginoo, ang magbalantay